Gipaniguro ni LTO-12 Regional Director Milhari Tumawis nga kung kinsa man ang mapamatud ang dili epektibo sa ilang bagong pwesto, dili siya magduwa-duwa nga hulipan pag-usab sa maong mga posisyon. Kini ang reaksyon sa direktor kalabutan sa kontrobersyal nga pagbalin sa mga hepe sa iyang buhatan aron matud pa mawala ang isyu nga gihimong milking cow ang nasampit nga ahensya. Sumala ni Tumawis, igo lang siyang nagpatuman sa kamanduan ni Asik Lacanilaw gikan sa Central Office base sa gihimong investigasyon alang sa reforma o reshuffling sa mga opisyal. Gipasabot sa direktor nga panahon na aron mahatagan og gigayon ang uban pang mga empleyado sa LTO-12 nga ipakita ang ilang talento o abilidad pag-abot sa pagdumala. Gipahinumduman usab niini ang iyang mga kauban nga ang posisyon sa gobyerno dili pribadong kabtangan og ang tanan lakip na siya. Kinahanglan andam nga mabalin sa bisan asang rehiyon o kuno opisina subay sa mando sa labaw. Tingnan natin kung mabago ba nila ang dapat baguhin. It's time for them to showcase their talent. Then kung hindi sila na naman effective, palitan ulit natin sila. Correct. No one can say that a public office is a property. No. Even myself, I cannot say that. Sa pagkakaroon, gilauman nga magpadayon ang hugot nga pagmonitor sa LTO-12 sa performance sa mga bag-ong naglingkod nga mga opisyal aron nga masiguro ang hapsay nga serbisyo sa publiko. Mga katropa, aron masiguro usab ang hapsay og healthy nga panglawas, tumar og Santhone Vitamin C. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Ivan Polonan, ex-FM News.